Ah. Gay, kita oy. Kayod dani, kayod. Manghagbas basta way mga grado. Mao naman niya tong trabaho yun, kay wa man tay kuan, grado. Ang na lang ta. Kapalit nagbukas, isa ka adlaw, katulo makakaon. Okay na. Napabay mga bayranan. Hagbas lang gud. Basta kay natay asawa, mapakaon nato atong asawa. Okay na eh. Man tanangan og kuan. Di nato nga kinabuhi, ato nga makakaon lang isa ka adlaw. Okay na. Tamabas mo. Ana ra gud, simple ra kayo eh. Nabakas Grace di sila ano kay nakituyo ba? Time pa. Kisa man niyang hagbas diri Pre! Oy! Oh, naman ka? Mag-exercise ka? Baklay lagi ko na. Nay mong asawa dito nas mari dito Oh, sa inyo. nasa balay, naglungag. Nang hurnal ko ba kay may na lang na pabalit og kuan bugas, makakaon sa isa ka adlaw, makakaon katulo, okay na. Kaya hay na mo mas dahil mo na nindot nga. Nagbaklay man kanya, buntis bawal biya na sa imo ha. Exercise ko ba Okay na. niya? Di man po din pero Okay po na. mas maayo di kay na imong gibuhat kay trabaho ka para sa imong asawa niya. Ayay kay nga asawa kung say Wait, gusto. kuan ba? Mo man ginako mare kanang di ginako patrabaho na ko asawa mare. Kaya hayan mo inana prino Yeah, nasa balay ako asawa. Lawsa lang. Nakoy, i-checkan niya. Adoro na ko sa ito na mo kasi dito. Lawsa lang kay namilo pud to niya. Nagkuan ba? Sige pre Kay niya. magkagbas ako ha no. Oh, pag kanya pre kay. Mo apas lang ko, manon lang ko ni. Sige pre, sige. Kaning kamot tarong pre. Oh, sige. Mo apas lang ko mare. Sige pre. Kangan ko mga bulak di. Lima kay gamay king kaang. Tako ko king sa. Hindi tra ba kay ulam. Kanina naman gud ko dire. Kapag lagi ka. Ali. Sino? Ang laag mi ba karong nami rights rong 27, 28. Unsa nang adlaw? Unsa pizza na? Ay unsa iko na ba? Adlaw. Sabado nag Domingo. Kabalo ko mawala jud kay free jud kay kaana. Free ko anang Sabado Domingo. Sabado Domingo. So, Duha ka daw na. duha ka adlaw na. Isa ka gabi ilang. Naka adlaw og isa ka gabi. Sabado ta sa buntag mga mugikan kadlaw na Pero bantay-bantay ta kasi kung ba na ba? Ay. Wala na ba ka? Kina pag matulog mo ako di Unsa mo man yung oras sa Sabado? sa Sabado alas 4 sa kadlawon mo 4 sa Gikan na. Sabado. Pwede ra kay tulog pa man siya ana. mo adto ta og katiil. Tingin. Katiil ka na mga nindot kay dagat sa mati. Kana ka Oh. excited po ko na ba? Tapos panghipos na daan, samtang lahi pa panghipos na daan para ining mulakaw kag kadlawon, largo na ta. Sige, Sabado Domingo magkaha. Unsa pa man ang adlaw deron? Uy, Merkulis na bayaron, pila lang Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado. Duha na lang ka adlaw. pwede maka-prepare po ko, makapangandan po ko ba? Pagdalag kuan ay balakang mga kuan, ano bala nimo? Ang Pagdala kuan, financial ana. financial basic. Ah. Wow, Saura na. para ana. Sige. Ani, alas 4 sa kadlawon, unsa may timailhan nga naanak ko, nahanap po para makagawas ka. Ispat lang. Ispat na. Ispat Unya, lang ba? ispatan na kung nahong sa imong bana natulog. Ano? Ay ispat lang mo na tong Oh, side. mabala na ko na. Ispat na ko sa ato. Oh, Pag ispat nakay na. makitaan nga murag hayag, mao na na ako na na. Ispat lang gani kay para masakpat ako daw. Okay na na, mura na pong timailan. So alas 4 sa Ispat kadlawon. sa kadlaw. Sige, fight. Layo manggid pa dahil nila Grace oy. Uyat baklay oy. Hala. Kinsa ning kauban sa asawang gibhay? Murag lalaki man ni murag. Nagi kauban lalaki. Kata niya sa gibhay traba dito nang hurnal taon tong iyang bana na ning kamot para naihatag sa inya. Sana minuang ra kabit-kabit na pud guro ning bayanan ni. Itong Oh, basta kay Sabado Domingo ra man ka ha. Sige. Imong bana. Mare! Mads! Oy, Maing munta! ay munta po. Kailan ang kawan mo? Mads!
Taga-ubos ni, taga-ubos. Lalaki lagi na. Kani, maguro ni, baguhay na diri, taga-ubos na ba? Nagusa man na siya dire. Nga Sige pangayo, mamalit na na siya kuan ba? Similya sa bulak nako. kuya budno kay lambing lagi mo. Si pare na dito ba nang hurnal man dito pare dito. Oh, nako nakita nimo? Ay nagyan niya ako nang tanak ko nga daw ka dire niya ingon si pare na daw dire. Oh, sa ito yung tani mo mare. Ha, mo chika-chika ra gurun ta pero murag busy mo kanang kay bisita ni mo. Hello, gitar din na ginako no kay ban pugog similya. Lingkod sa Pedro Katali. Lingkod sa bare. Oh, Antes kuya. trabaho. Kuya magtay ay. Nay ba kagigi ka na? Ma, Kisa man eh. customer gana ako na mamalit ng tagbulak. Nya. Sweet man lagi kay mo diri naglingkod. Unsay sweet. Taka naman. Tarong niya mare basta no niya nag Wala manggod. Pangita na ba naman trabaho ko nag. Kuno na as pare taon nagkamurit og nang hurnal para na pakaon nimo nya ito. Mari, wala ka kabalo kun ako kapinangga tong pari nimo. Oh, lagi na lagi. Uy, Mare. Kaya di man bubya mo manggunit pod na. Bangko luoy kay nang bangko kahoy ra na nya mag tinanga ka diha. Pati abri mo bangko ay. Original biya kini kay baturay ko ano angel. Ay niyo na pa mariun niya na ng mga bangko niya. Samaan. Daw katason sa lalaki. Unsa familiarize nimo? Iyang murag nakita na na Karon ko naman po na diri wa magi ko ka. Karon naman na idayor man na diri. murag kita na ko ani ba. Asa mo Asa sila nila ko nakitaan? nakita ha. Nagpasagad ra ko ka. Murag kita na jud ko ani ba. Kadaghan ako ni nakitaan ba. Isa. Ako'y, sa wakas, relax na ko. Ay, tesa Mare, ang painit sa ta. Eh di na mari murag layo pa kong baklain murag hapon na po kaya nang muli lang sa ako murag nakadisturbo ko ba naman ay kay bisita basin mamalit na sa bulak nimo di mo ma-entertain kaya na ako. Ya, mubalik lang ko guro niyang gabi or mas buntag no. Ah, sige ka bala Mare. Ya, boss. Kape ba? Na yung mga bulak draw, nindot ng mga bulak niya. Pamilya ba yung niyang tarong na imong tarong ako na imong kalmarig. Imo Sige Mare, gi. Parang munabon man nagnaon niya, mare. Ambot lang ana. Lang niya, nang na siya. Duda ko ano ba? Sige mo, balik Sige, na ko. Sige Mare. Entertain na sa Amping inyo dia, bisita, amping. mare. Oh, Ala nga. Hindi ko kayo. Mag-ulaw din na siya daw. Lain na nadudahan na inunta. Di daw kay kabalo na ba? Bakit lang ta nga to ta? Oh, Mare, asa man ka? Nasa gilay sa balay? Oh, naagyo pre. Positive yung kayo na. Ayan, napunta man ang asawa dito. Na, basta positive yung kayo nga naagyo. Positive, naagyo siya. Unsa man ang positiba? Unsa man positive na? Basta positive yung kayo pre. Kitaan yun ako pre. Mare, unsa nang positiba na, Mare? Imong asawa na ikauban lalaki dito sa inyo ha pre. Ha? Positive kayo. Hoy! Hoy! Ay, kung tawanan ka, basig karon na ka human ka tawanan ka, kaniyara ka dire? Ismo Grace, basig padigbason timong baron. Di unsa man Dire na? ka slow Grace. Relax lang din. Unsa nang gunit-gunitan man nimo ko asawa? Relax lang ba? Ayo. Basig maputol ng ulo nimo ron. Nakana ni. Unsa may tuyo nimo sa asawa di ay? Oh, sige dagan. Dagan. Dagan ha. Gihart, paminaw ba? Putol gyud ang ulo nimo ron, dagan ka. Dagan. Putol ng ulo nimo ron, dagan ka. Gihart. Ganiha ra ni ka dahil si kakukoy-ukoy sa kong asawa. Sige, Ganiha ra ni ka diri. Minang lagarawi.